So sa ka. Uy, o pagalit ka subta, kasal din na yung huna-huna. Oh, sugta na lagi ko. O niya na. Ha? Kanusa pa man? Kung makapaabot ka na ko hangtod nga, mo graduate sa college. Kana sugton ti ka. Okay, sige Chris. Paabuton dito ka, Chris. Congrats, anak! Salamat itong taon kay wag yun mo gidisappoint ni Papa nimo. Nagkahuman yun kas mag-eskwela. Para ni ninyo pa. Salamat ay huwag ka mag-uyab-uyab na. O nag-focus na kasi mo mag-eskwela. Naling kamot sakit ko pa. Kaya dili ko gusto nga mahiubos mo na ako. Maunang proud kay mi nga nagkaanak mig sama ni mo. Salamat pa. Salamat sadma. Hi! Congrats na to. Hi tita, hi tito. Ah, kinsa ni Chris? Yang uyab tito. Unsay uyab? Dili pa. Pasabton ti ka pa ha. Pasabton ta mo ni mama about naman ni Joey. Ha? Imong gisaaran tong nagngan og Joey nga imo siyang sugton kun makapaapos siya nga makagraduate mo? Oo ma. O wa ko mag-expect nga ipaabot kida siya. Mao to nag-assume siya nga kami na. Noon, nakahuman naman mo sa inyong pag-eskwela. Why problema na mo ni mama ni mo nak? Unsa man, nagkagusto ba ka niya? Oo pa. Ganahan ko niya. Oh, hala sige, unsa pa ba paabot mo? Sugta na. Tinod ka? Bisugot ako nimo? O lagi. Aon sa mandili ka? Ay, ganahan ko yun. Anong digod? Salamat isa. I love you. I love you too, Joey. Wow! Nagwapa sa mong amiga da! Inspired kik now! Siyempre, no? Kaya magkita gumiyon niya ni Joey para sa among anniversary day. Wow! Sana all date lang. Of course! Dili pinig-dili, no? Pero ang pangutana ba? Hmm? Dugay naman gid mong Joey no. 5 years na gud mo, di ba? Mm. Wa ba may plano nga mabinyo? Wa pa man siya mag-hiskot about ana. O ba siya mag-propose na ako? Anya, unsa man na okay ra na nimo. Mag-aabot ko niya, uy. Basi di egg, kanyang gabi siya mag-propose sa among anniversary day, di ba? Hinuon. Aw, kun maoy na. Good luck, Day. Nabusog ka? Oh, kaayo. Dita. Before day ko malimot Ay, ay. Asam to? Ano yan? May kulot naman siya siyang bulsa. Unsa kay gikuhaan ni ay. Dili pa kadising-sing. Chris, tanaw mo. O, unsay soda ang gamay nga box. Ablihi. Wow! Sing-sing? Babae man gid pa. Kasi tanaw mo. Makauyon ka si mama yung singsing, ha? Aha? Para din si mo mama? Recorded by X Thunder Gaming. Hoy, Day. Wala rin paglaho mo uyab, oy. Nagdismaya, gibitaw ko dayo, uy. Na, Nagtuogi ko nga para ako itong singsinga kay mag-propose na siya. Param dito siyang mama. lisura ng mamas boy, Day. Uy, wag gini ka og galingong desisyon. Magsigil agad siyang mama. Mao nga may rasad, oy, nga wa pa siya maghiskot og minyo-minyo. Huna-huna asa nagmaayo, kung sigurado na bagid ka niya. Ako pa nimo no, pangutan-an na lang siya aron mahibaw ka kung nakigminyo bagid siya nimo.
Naam ko'y plano, pero... Pero nagagad kas desisyon sa imong inahan? Chris, Kung mauna, ato pagigrelasyon sa imong inahan, oy, Joey? kung sabot niyo may pasabot. Undangon ta niya. Chris! Sakto ra gyud ang imong gipuhat day. Kay klaro kaayo nga wa siya plano nimo. Ma'am. Na yung mga papers nga ipada para ko lang sa meeting ugma. Thank you. Excuse me. Kinsa to? Mag-ura to kauban eh. Gwapo no. Oo. Gwapo. Ay, ila ha. Muuban na ba unya na siya sa atong laag unya? Mao ba? Maya hinuon aron makaila-ila niya itong mga kauban. Mga kauban ka ha? O ikaw? Amaw. Magpalit sa may drinks ha. Kamu sa may bahala inhi. Og uy, Rico, bantayin akong amiga ha. Mag-ura ba ng buwag sa uyab? Basig mo hilak na. Amaw. Sige, bye! Sige, kay bala. Ma'am? Okay na ka? Ilong magigay ka? Oo eh. Okay na kayo. Iyo pagbugot, no? Smile lang, pra. Gusto mo tayo magkagawa pa. Kaya pagbiya na ako. Mura mo kubadot lang sa gisulti ni Rico. Nagsali, kapit ko po siya. Ano naman sa kang isulti man si Adto? Ay, basig bet ka niya, day! Amaw, bago pa ganun nagkaila, bet dayon? Hala, wata kahibaw, oy. Og oy, day. Dili basihan ang kabag-upan ninyo or ang inyong gidugaywen. Kay kung kamo kipigitagana para sa usak-usa, bisag gahapon pa mo nagkaila, pwede ra gid ugma og pakasal dayon mo. Day, Upitaw! Padit ilan na sa Rico, oy, kung unsay moves niya diha nimo. ha? Manguyab na ako? O, Chris. Inaanggi ko nimo. Hatagan mo ko ng chance. Dili pa ko dugay nga buwag sa akong ex, Rico. Basin ko sa ikasulti sa mga tao bahin na to. Huwag ko labot kung sa may solis na tao. Di na mag-agada na nila. Huwag mo siya labot, bisag. Pakaslabi ka, parang dayon. Grabe, sad. Huwag ko magbinawang, Chris. Grabe nga kung igo na rin mo. O di na ko gustong mailong pakaslain. Haragin ako chance nga mapamatuod ako ni mga mahalti ka. Sige, good. Unsoy, sige good. Gisugot ako nimo. O, Rico. Ihatag na ko di mo ang tanan akong pagsalig. O kung dili ko magmahay, Rico. Dili na mahitabo, Chris. Dili ka magmahay nga gisugot ko nimo. You beside me, I'll tell you how to feel. Where to Wagit ko masayo og hatag og chance ni Rico. Kaya feel na ko niya ang grabe niyang pagpangga diri nako. Karon, kasado na mi og mabdos na ko sa una namong anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong kampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mangyagalang kaagi ni Chris nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon di pangayo awit nga nikahan for all of my life. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking pigpaminawan nining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John Bell. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw lang at ako. Recorded by X Thunder Gaming. Ma? Nanghipos lagi ka sa mga gamit. Bularga ko, Jandel. Asa man ka mularga, ma? Muadto ko sa Davao. Day, di gede ka papugong, ha? Mularga gede ka? Kinahanglan nga ako din buhat undo para sa atong pamilya. Masabot ang atong kalisod kung dili ko manrabaho. Kung saan sa trabaho ang imong sudlan, ma? Dahil butabang na ako pasudlon ko niya katabang. Maong kamo lang sa diniha, Jandil. Kung di lang day ka mo trabaho, ma.
Kung di nilang di ka sa ato, Musabot ka di ta makabayad sa ato mga utang kung dili ko manrabaho, anak. ma, Ang imong ubang igsuon to ana puyo si imong maguwang. Kay dili may makapaeskwela si papa nimo. Mong kinahanglan di kong mularga. Ug kamo lang din si papa nimo. Kay kinahanglan kong manrabaho aron makatabang ko sa atong kalisod. ma, kinahanglan nga ako ning manugon na. Pero matam nga nina kog mais iniguan. Oh, dati. Pahuway na doon kay. Pilit na kayo. Gamay na lang ni pa. Ako lang yung tiwason. Ay, Oh, naunsa man ka, ha? Nga nanghupaw ka man. nagunahuna lang ko sa itong sitwasyon pa. Luoy kay ta. Pobre kay ta. Saon manak. Mao man gihatag sa Ginoo nato. Dili ko makaagwantay ng kinabuhiya pa. Unsay buti mo ipasabot do? Dili ko makatugot pa nga hangtod sa hangtod na lang nga mag-umako. Ha? Muat pa kong bukid nun pa. Mangita kong trabaho dito. Oh, oo niya. Asa man ka moabot? Muat to na ko sa akong maguwang pa. Kang ate Inday. O niya duha na bunga mupuyo dito. Kay ito man ang imong manghod nga si Romel. Okay ra tingali na po yung musugot na ito na ito sa ato eh. Ayaw ba mo pabadlong sa inyong maguwang dito ha? Opa. Uy, ikaw ang guday ni Jandel. Dayon diri. Salamat eh. Nganong naabot man kagalit din sa bukid nun? Mangita lagi yung takong trabaho ti kay kapoy na kay sig pangumaoy. Timing kaayo. Kay nangita og tao ang gitrabahoan ron ni Romel. Mahinoon ti. Hain mo din si Romel ti. Ani trabaho pa. Ani ano tulong taod-taod. Mayo nun nga, ni kakuya. Kay, imingaw na kay ko nimo. Ako sa dong, mingan na sa gay ko nimo. Dong, ano ba nga kinangan paug tao ang imong gitrabahoan? Oo, kuya. Tabangi ko dong di, kay gikapoy ko sig pangumaoy. Sige, kuya. Tabangan ti ka nga, makasuod sa kong gitrabahoan. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat din taon nga nakasuod din kong trabaho. Inagsuldo na ko. Mapada ako ni Papa. Ug magnihini sa kong palit og mga gamit na ako. Ug ingon man, cellphone. Nakasuldo na di ay ka? Ote, Pahuwa mo sa kuda dong bi. hala, magpadara ba ko ni Papa te? Ang na mag-imo ng ipadata na ni Papa. Patalo ka may kud. Ambilang ng uban. Ako'y gunit, ana. Parehas dito, kuya. Ha? Nga akong sweldo, nangaram ni ate. Hatagan ako niya allowance na ko. Nga naman dong? Anong naaman niya? Kay, niyam ko puyo din eh. O niya sa ko nagkaon. Oh, Unsa man ang imong gipamalit, Jandel? nipalit ko bugas te o sudan sad kay sweldo man ako te. Ay, wa na lang unta ka mamalit, ana. Uy! Ha? Nga naman te. Sa sunod, hatagin akong kwarta. Kaya ako'y mangumbra kung unsay angin paliton. Bisit! Oh. May gani kay sa yuta nga, nakauli rin kuya. Lagi dong. May sa din noon aron matabangan na to si ate sa mga likonon sa bahay. Bisit! Mga way ayo! Uy, Lo, si Otang, nagyaw-yaw ko yun. ano mo ka na si ate? Mga way gamit! Te, nga naman ka? Te, unsa man itabo nimo? Maayo kay ni mong mga way ayo. Oh, te, Pamahawa mo din ha? Kay ka mo no kahasol-hasol, wala mo na ako eh. ha?
Gatugang-tug ka lagi mo sa kong gastuhan dinis bay. Maong panglayas mo din he. Nipalit man sa gupunso mo din iti. Basta kay panglayas mo din he, kay gihasola na kay ko ninyo. Oh. Samok, nagkagtao dinis bay. Mahawag ka din ni kuya. O dong, nanong da ikaw di ay. Ikaw ang pahawa din eh. Dinihilo ko kuya eh. Kunta ko nang nakuha niyang batasan. Iyang pangasaba na ko kay kung mahawa ko din eh. Huwag mo ko'y kapuyan. O ikaw, basta ako, bupahawa ko din eh. Nya, asam sa kapuyo kuya. Mato ko sa ilan ni Auntie Beth. Ay, wala problema, we. O sige, ani ka lang po yung sabay. Salamat kayo, Auntie. Mayo, no nga, okay na kasi lang anti-breath kuya. Nalipay dito sa gay ko dong kay buutan naman si Auntie. Nga ikaw, kumusta naman ka dito sa ilang ate? Na, maurag yapon kuya. Magsigig yaw-yaw si ate. Magsigig ka suko, bisag. Huwag klarong hingban. Mo ba? Nga, magwantar ka na. Ako lang sa ning agwantahon kayo, pila ka adlaw. Kay, muhawa niya ko sa ilang ate. Ha? Nga, asa magkapayon? Mato ko Davao. Narbaho ko dito. Dong Jandel, nanawag di ay to si Edna ganina. Sa may tuyo ni Edna, Auntie. Ganahan ba kuno ka nga mo ato sa Manila kay naa sa ipasudan ni mong trabaho? Unsam-sang trabaho, Auntie. Houseboy lagi kuno. Pero arang-arang og sweldo. Kay Manila baya na. Sige, Auntie, maadto ko. Manangit lang ko sa akong gitrabahoan, ha? Nga, maadto ko Manila. Abi na kung dili ka musugot, nga pasulon ka na ako og trabaho din sa Manila. Balibaran ko kani. Manila na ko ni. No good. Sige na, pangandam na kay ugma, ihatot ka sa mahimo nimong amo. Ang trabaho mo lang dito ay maglilinis ka sa paligid at linisin mo yung kotse. At pag nagugutom ka, kumain ka lang ha. Huwag kang mahiya. Salamat, sir. Huwag kang magsiya sa akin. Kuya lang. Opo, kuya. Kung wala ka ng trabaho, pwede ka na magpahinga. Salamat po. Salamat din taon kay nakatumong kong buutan nga mo. Huwag di sa gaya kapoy ang akong trabaho din eh. Magkalingaw na akong Facebook eh. Una ko matuog. Uy, di may guwapa nga ni Agi sa akong newsfeed oh. Apa nga niya eh? Ako ni message be. Ila, nireply eh. Ganahan ka makig-friend ako. Uy, Bisaya ang din eh. Ako ning tawgan din. Kumusta? Okay nga. Mo gini ang tinuod mong pangan? Mariel? Oh. O ikaw, mo sila tinuod ni mong name, Jandel? O Mika, asa ka karon ha? Di asa Bohol. Asa na inyo, ha? Taga Davao ko, pero niya ko ron sa Manila. Mo pa? Okay ra nimo man nga tawag-tawagan ti ka kung di ko busy. Ay, pwede na kaayo, uy. Pwede sad i-on na nimo imong kamera aron makakita ko nimo. Sure. Ay, naunsang ko eh. Sigil man ko gunahuna ni Mariel. Pero hindi naman siyang maghasol na ko. Guwapa kay siya. Dili ko pulaan nga magtanaw siyang naong. Ay, may gugma na kako niya. I love you, Mariel. Jandel. Bala nagmasuko ka ako. Ang importante nga may bawo ka sa akong gibati diyan mo. May chance ka ako. Bisan tuod o papata magkita sa personal dyan. Pero, gaanti ang akong kuot ni mo. Huwag naipaw ko nga, love sa din akong gibati para ni mo. Kung mo na, kita na? Ha? Oh, Jandel, ako na kang isugot. Salamat, Mariel. I love you.
Jandel. Panaginip ko, wala ka na. Bisan daw naglayo ni Mariel sa usa-usa pero nagkasinabot gyapon ang among kasing-kasing. Ug sa pagkakaroon, niya po ko sa Manila ug nagpabilin pa gyapong lig-on ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Higalang kaagi ni Jandel na taga Surup Governor Generoso Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga regalahan, ikaw lang at ako. Ang mong kaagi gibahada na doon sa radyo ni Ricky Persuelo daring ububus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na inyong tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard. Murag, dugay-dugay na din yung makita. Yan ako sa tungod sa nambay. Mayo! May adlaw! Ikaw? Ganang niya ka? Bertahago ni mo. O ganang dili? Ha? Hoy, Mark. Ganun karon pa magka nagpakita nako. Sud sa pila ka semana karon ka pa makahuna-una og pakita nako. Kon, sorry na good. Nabisi lang ko. Na busy. Busy sa imong new girlfriend. Sige lang good. Love bitaw ko niya. Ikaw ba? Magsilos mo dahil ka eh. Selos ako? Never. Huh. Bantay bitaw ng panghambog ni mga love kaniya. If I know Mark, parihara na sa imong mga uyab before. Pasakitan o biyaan ka lang. Diyan na. Hello? Jan? Nga nagilak man ka? O sa may problema ni mo? Buk. Ibuwag na na kong mates. Unsa? Sige, buwan na ko sa inyo aron magka-estoreta og tarong. Hilom na, uy. Hilom na, wag kay angay. Kay angay mo hilak, uy. Da, nanapitaw tika nga parihara na si Mitch sa ubang babae diha. Nga pasakitan lang gid kanila. Anak, bitaw ko lumubok nga. Ikaw talaga akong himong uyab. Radi na ko masakitan ng sama ini ba? Ikay ba ako? Radi ko may pasakitan. Pagkilom diha ha, dauta ka. Kay baw ka nga may uyab na ko. Kato yung uyab nga, pailako lang ka? Pailako gagaway igong rason? Unya, kung mga yung nagaling suri ni mo, okay na po ka. Ikaw pa? Magbuot lagi ka sa akong love life, no? Oo. Kung i-desperate ka. Kung love ka. Love ko niyo? Oo. Love ka. Kasi, dahil kong matri mo. Ayaw ko'y pagtingo ang anak dyan. Nga ano, Daybok? Di ba dahil ko pwede nga ma-endow sa kong best friend? Ha? Dyan. Pangan ako. Anong masukin ko na kung Jilan? Ano ako gusto niya? Isang usawa ko naman. Lahi na gawin ang bata, Jilan. Lahi na gawin sa unang mga bata kami. Lahi na gawin sa unang anak. Ano na ako eh? Hindi mo ko mahimutan. Nagsigig na ako na chika. Dyan, na. Nangita to ni mo si Jella. Mao ba ma? Matod ni Jella, dili ka daw makontak sa imong cellphone. Ano nga, taod-taod na pud ka mo mapakita niya. Oh, igo ka naman bung nangupaw diha.
May problema ba, anak? Nauwaw ko ni Jela na. Kung pinasulti na ko niya, manahigugma ko niya. Kay nga no, dili ba di ay ka pwede mahigugma ni Chela, ha, anak? Dili ma. Kung kumahitabo mo na, basig, may ubos siya na ako. O baka, mupalayo na yun ako sa Jela. Ma, sakit kay kong ibati, ma. Nadili na ako angkol sa Jela, ma. Anak, dili sa ang may gugma ka sa mga best friend di ka. Kay sukad pagkabata, kamo naman na magkulit permit. Ugwa ni mo tuyuwa anak ang may gugma ka niya. Tungod kay nakaila ka na sa batasan ni Chela. Og sa tanaw ko bitaw anang Chela, buutan o matinahuron na pagkababae. Dahil agad si Chela sa imong mga uyap ka ni Adto. Pero saan ako, ma? Wala ko'y igong kaiso na masulti ng Jela sa kong kibati para niya. Nahadlo kong gani ko. Niya itong naligas ang akong baba nga nasulti na ko niya. Nalapta ko siya. Anak, basin dili palang karon ang panahon Eh, mo. kanusa pa man day, ma? Huwag na ba kung mawa na sa higit at ko si Jela? John, Naiuyab si Jela, ma. Bisa ko saon ako nga maangko na ko yung kugma. Pero di ko na may ma. Sakit kay ako, ma. Dili na ko maantos. Namawa si Jela na ko. Mahal ko kay siya, ma. Si Jela lang ang akong kinabuhi, ma. Siya lang. anak. Recorded by X Thunder Gaming. Sa na ako ang kita ng Jela. Musta lang ka siya? Naman po ang pagbuka na. Yan pa. Si Uncle Bert na to. Magdali ko. Doon na ko siya o pangutangon ako kung asa na si Jela. Col! Hoy, dong dyan. Asa ka man pa dong? Col! Mangutanat ako o asa si Jela ron? Si Jela day magipangita dong. Nilarga naman siya sa Manila. Nilarga di siya, Uncle? Kanus alam? Mga tulo na kasi mana ang nilabay dong. Aw, wa ba day siya mananghidi mo nga mubiya siya? Wa man, Col. Sige, Col. Ariyo na ko. Kalahin siya. Nibiya lang si Jela, ma. Nawa mo lang ako. Ano ka? John, Laika. kumusta naman ka? Okay na ko, Laika. Tod, si Jella ba? Naabot na di ay gikan sa Manila. Mo ba, Laika? Oo, matag niya. Maihatag ko na siya ni mo. Laika, salamat sa pagkaibaw na ko. Kilit lang. Jella? John, pwede tang mag-istorya? Dali. So, Dili na lang kumaso, John. May ihatag lang ko ninyo. unsa man na? Kini o, dawata. Invitation card? Oh, John. Kaslo namin ni Kevin sa sunod simana. Usa? Pero, nga naman, Jill. John, sorry. Sorry kung uwa ko masulti niyo. Buk. Nga nung siya pa man. Ha? Sumibuti mong ipasabot, John. Nga nung si Kevin pa man. Tungod kay mahal na ko siya. O mahal po ko niya. Mahal sa kita, Jill. Mahal ti ka, John. Pero isip best friend lang. Isip best friend na ba yun? May pagbati ako, Jill. Lahat mo kapri mo. Oo. Pero lahi ang akong gibati para kang Kevin. Mahal ti ka pero kutubra sa pagini ka na ayang akong gibati ni mo, John.
Ayaw paabutan nga maguba ang atong panaghikalakay kung ipamugos nimo ang imong gugma dili nako. Higala na ta dyan. Nakasal gyud si Jella. Ug karon may anak na sila si Kevin. Sakit para nako nga nakasal ang akong best friend. Ug uwahin na nako na sulti niya ang tinuod akong gibati nga love gyud ako siya. Ug bisag nasulti na ako nga akong bati para sa akong best friend, wa gyapon na usab ang among panaghigalay ni Jella. Close gyapon no. Dinin lang ko to ug daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan kaagi ni John Mark nga taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, paano na kaya? Na kaya, di sinasadya, ba't nahihiya ang ibig sa'y Ang mga kaagi kibuhatan ng duha sa radyo ni Jeracel P. Estalani o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga hikalag mga suking kipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa saka with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Nanya Boulevard, Cebu City. Ubakahay pa daw sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, dagang Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit ug ginguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Carla. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinatuluhan. Tadhana. Recorded by X Thunder Gaming. Tita, may adlaw. Dayon sa sud. Mula ka sa kumaha pa. Asa na masaday ka, Carla? Mato ko sa Sheila pa. Mato na sa kasi mong uyab nga babae. Mamon, syempre asa pa man di ay. Dili ka na bagyod pausab, nak? Hangtod sa hangtod ka na lang bagyod nga magpabiling kang tungboy. Ayaw lang sa kukus baba kay ingon ini namang kusukan sa kong pagkatao. Abi ni mo, lipay ba kay Miss Mama ni mo sa dihang gipagkatao ka? Kay nakabato na gyud mi og anak. Pero dili man gihapon mi makakita og apo kay lalaki man ang imong kasing-kasing. Mao gyud. Ay, pasagi na lang og kuno niyo mga pa. Unsaon mo man ako kalipay. Ato na ko ha kay nagpaabot na si Sheila nako. di ka mo anhi, babe. Oh, mahitabo kang dili. Nalangay lang ko kay si Papa eh. Kulit kayo. Nga naman? Papa ay gimahayan ko. Kay dili ko no mahitabo nga makita sa kapo kay unsaon. Babae man akong gusto. Ay da, pasagdi na sila, uy. Unsaon, babae man imong kalipay. Mao gyud. Og ikaw ang akong kalipay, babe. Bayon ta kun magpabilin ang imong gugma dili nako. Dili ka mausab. Hangtod sa hangtod ang akong gugma nimo, babe. Salamat, babe. Babe, mananggit ko nimo ha. Oh, saon sa man? Dili lang una ta magkita ng Sabado. Kaya nga naman. Makikita man gud na ako kung may agaw kod. Maong, dili lang una ta magkita, babe. Sige, babe. Ha? Di ta manuri ron? Dili lang una, babe, uy. Manglaag man bisa mga igagaw kod. Naunsa naman ni babe, uy. Uwa na malikit tayo para nako. Sige lang, babe. Mamawi lang niya ako nimo sunod adlaw. Murag di na kini maayo da. Pila naman ron ka adlaw nga huwag pakita si Sheila nako. Ako ni sa sihon, babe.
Di ka mahibaw, Kar. So, unsa man, Rick? Ay, pero hindi man na ako makitaan si Sheila nga may kuyog nga lalaki. Unsa? I'm sorry, Carla. Nagkarla ka na lang nako? Sorry kaayo. Wa pa nang matubag akong pangutana. Kinsa ng lakiha ang termino mo ikakuyog? Akong uyab. Unsa? Imong uyab? May uyab ka? Oh, Carla. Ano kibuhat mo mo nako, ha? Carla, pasaylo ako. Wala kikugman ako? Mahal ti ka. Nahibaw ka kita na. Kung mahal pa ko ni mo, anong ibo mo kong ipasakitan? Nahuna-una lang ako nga. Nga wako'y kaugmaon uban ni mo. Sunod tuig, 30 na ko. Ug wako'y anak. Ug samot na dili ko makaanak kung ikaw ang ako'y kauban sa tibuok na kong kinabuhi kaparehas ng babae. Sheila, maupasaylo ako. Dili na ko. Ato na rin undangon. Kaya gusto na kayo makabaton og kaugalingong pamilya, Carla. Gusto kong makakita sa akong mga anak. Maong sorry kayo. Buwag na ta, Carla. Sheila. Recorded by X Thunder Gaming. Datagay pa, part. Tagay. Kalma lang, Part. Eh, palabi diha. Ano ka ba? Sagitan lang kayo kasi gibuhat ni Sheila lang ko, part. Pila lang ko rin katuig, yung muli, gibuhat ako. Part, di lang yung tingali mo para sa usag-usa. Part. Sabi niyo, Part, no? Sayang kay ka. Ha? Kung magbinabay pa lang ka, guwapa kay ka. Pero saon man lagi na ako. Kadi magi ko maibog lalaki. Babae akong gusto, part. Babae. Maulagi na yung problema diha. Sige, sige. Mag-inom na lang ta. Aron makuha-kuhaan ang imong kagol. Buntak naman eh. Sakitan sa ko, uy. Sakit sa ko kalawasan. Ano mo ni? Ano mo ko si Nina? Nagmata ka na, day? Eric, nila ko sa inyo. Oo. Ubog kay kagabi, oy. Mong, ako lang kang gidadiri sa amo. Huwag nga nung wako'y si Nina, ha? Unsay mo gibuhat ako. Sorry, Carla. Ubog sa kagabi, og natintal ko nga nagtanaw nimo. Mong, may nahitabo na itong duha. Sa pagis ko, uwawa pa yung muslanon ka. Carla, sorry kayo. Carla. Taod-taod na kung nakabantay ni mo. Wala kayo gawas-gawas. Nagmukmuk ka na lang sa imong kwarto. Nga naman ka. Samsay akong gawson, ma. Wala mo ko'y uyab. Buwag namin Sheila. Ayo! Ayo! Ang traitor ay. Ang imo man dayrong amigo, nangita ni mo si Eric. Nahalagawas sa dito. Ayo! Ayaw pasudlam, ha? Ingnangan nilakaw ko. Carla. Unsa ba'y nahitabo ninyong Eric? Nag-away mo? Wa man, ma. Ha? Nga, ganun, dili man ka makikistorya niya. Nga sa una suod, baya kayo mo. Basta di ko ganahan niya, ma. Maong kung maanhi ka ni siya. Ayaw ginapasudlam, ha? Kalais akong ginawa, ano eh. Pinag-adaw naman kong ingon ini. Unsa man, Carla, mabdos ka? Ma, Dugay na ko kabantay ni mo, nga luyak ayo ka. Ug karon nagsuka-suka ka na yun. Mabdos ka unsa. Ug si Eric ang amahan. ma, Ayaw na paglimot.
Kaya nisulti na ko si Eric nga may nahitabo ninyo katong hubog kaayo mo. Ma, akong ipatawag si Eric aron maklaro ni. Unya, usaom ni Ron Eric nga imo man day nga papagdusa na kamong anak. Salbahis pagod ni siya. Mangunay man. Sorry kayo, Carla. O good sa may plano ni mo sa mong anak, ha? Eric? Ang tinuod dito, sa una pa mo kong ganahan ni Carla. Pero mahadlok lang kumusulti niya sa akong feelings kay sumbagan niya ako. Pero karon nga may nahitabo na namo ug mabdos na siya. Andam na kong barugan ang akong gibuhat niya. Ang buot ni mong ipasabot, no? Nga, mga asawa ka sa akong anak. O tito, tita. Andam ko mga sawa ni Carla. Labi na karon na may umaabot naming anak. Unya, Carla, o sa may imong ikasultiin eh. Aw, wala ko'y mahimo ini. Agtaan sila kay ko kay mabdus mo ko. Sige, magbinyo mi. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na Wa ko magdahom nga mao ba ni dangatan sa akong kinabuhi. Nagikan sa pagkatumboy, nahimo og hingpit nga babae. Basta ko magmahay kay pinangkam ko ni Eric. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadi akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga ikalang kaagi ni Carla nga taga Hilongos Leyte uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan, dadana. Okay din eh. Grabe hagod. Naabot mas kusina kahumot. Asa magkuno ka ha? Nganong nagpagkuapo o nagpahumot magkagmaayo? Naakay date ha? Di ko doon ma. Wow, magkita raming baymark sa mall. Agoy, kaanugon. Ha? O sa inugon ma? Anugon imong kagwapo o kahumot ka wakay uyab. Madugay ka mo ni Mark mo ay magkauyab, ana ba? Talaod di mo ma. Bitaw dog, oy. Pangita nag-uyab, uy. Aron dili ko magdudang nga bayot ka. Ma. O ba? Ging lang ka sa imong mama na. Oo, pero bitaw sa bay no. Gusto na ta sa edad bay pero wa pa maghihapon ta makauyab bisag usa. Lagi bay? Hey, sa akong good. Kung na ako'y babae ng magastuhan, mukakak, boy. Torpim de ka. Katuwa, abi niya, ha? Mura sa dito ng pira. Torpe lagi pero mas torpe usag ka na ko oy. Dala ako di mo. Tinuod ko daw. Ano man? Lumba tabi. Pinsay ko na makauyab ng duha, ha? Oy, hadlok. Padulog ko doon. Sige, sukol. Ha? Manguyab ka na ako? O, day. Kana kung okay rin mo. Tayo pa ha. Dugay naman ta kailangan nung karoon pa man ka ng uyab. Kuan. Karoon pa magod ko doon ay kaisog. Mau pa? Oo niya nga nung manguyab man ka. Love day ko ni mo. Bito, no? Huwag ko gusto Uy. niya. Huy, wala mo ako matibog ya. Kuan. Dili pa ko kaingon nga love ka, pero... Ay, amawa day ni mo. Yan ang pagsamok na ko, JB. Usik-usik lang ka sa kong oras da. Busted ka. Oo. Ikaw, kung ginisira ba eh? Uyab na di ka. Kuan, wa pa sa day. Busted sa ko. Utro mo di ka day. Ay, digit siguro ito magkauyab, no? Murag, hasta nga itong pagpanguyab. Di man mao. Uy, di tam surrender oy, padayon niya buntahang tod. Usa na to, makauyab. Sige. Ay, kabla ka ko. Nako'y pinailan mo. O, sigurado gyud ko nga magustuhan ko mo siya. Kinsa man ko? Ako, amiga. Kung magustuhan ko pa. Tingita mo sa siya og mauyab. Ako sa inyo nga magkita ha. Pwede na. O, sa bangan. Laika, Kagwapo di
Inay. Huy! Oh, ah? Nice to meet you, Laika. Jay ko. Nice to meet you too. So, asa man ta? Magaon sa ta? Nag-enjoy ra ba ka, Laika? Yes, Jay. O, ganahan ko nga mausban pa niya. Yes. Murag daog naging ko ang nida. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Hapit na ka makauyab? Nanay chance, bay. Ikaw? Oh, parehas eh. Nalasag ko'y nakaila bay. Huwag di ka mahayan kay guwapa kayo. Yay. Di sa gid mo papildi ra. Oh, syempre. Unya, good luck ni mo bay ha? Good luck sa di mo, bay. So, mauto ako mga ganahan o dili ganahan. Sige. Ako nang timanan ng tanin. Ika-cute ni mo, eh. Attentive kaayo ka. Sabi ni mo, lahit akay kas nanguyab na ako karon. Ha? Nainang uyab di mo? Pero dili pa ko sure kung sugton ba na ako o dili. Kaya medyo hambugiroon manggod siya. Pero buotan man ni noon. Ako, di pa ko manguyab dayon. Gusto pa na akong mag-ila-ila ta og maayo, Laika. Sige, sultihin pa ko og mga butang bahay nimo. Baba? Ingon anak yung panguyaban? O, bay? Uy, ang gamot ba? Kaan kayo akong buhat niya, bay? Mura man og nadot lang naging ko na. Kadiya sabay. Unsay pangaan sa imong panguyaban? Kay, base sa imong gistorya na ko bay? Pariha kayo sila sa akong gipanguyaban. Oh, Laika, bay? Laika ang ipangan. Laika! Uy! Kung saan na ipangaan sa akong gipanguyaban, bay? Ha? O bay, iyan akong gisugot, ganina lang yun. Unsa? Imo ba? Walang may baon na. Ay, sikreto deg labok may hana. Pero, sige lang. Magalikay na lang sa kuniya ko. Kaya di ko ganahan na ng babae nga nagkagnaon. Pero ikaw, pag-istorya ko na mo. Basin pa na Ikaw yung... din, ha? Kalimtan na lang ako siya. Ingon man ang akong feelings para niya. Gauche. Bahala ka, Laika. Di natin katabagon. Sakit-sakit ako sa kudugan. Kung kadus ako, nailap. Di hapag hindi mo nga, duhay lang. Bahala ka, Dea. Isa mo na. Oh, Bay Mark? Bay, pwede ba ako magigsulti ni Way? Oh, dali. Dito sa suod ng istorya. Bay, na ako nabantayan niyo mo ba? Unsam na, Bay? Naglikay ka na ko, Bay? Ha? Waman. Musulti man ka og sa di, Bay. Naibawag ko nga natin problema. O gusto kong naibawag ka nga kung unsa may problema nato, Bay. Mas importante gyapon ang atong panag-amigo. Nakasabot ko, Bay. Ay kabala ka. Ay, tigil mo lang panawag ay. Ako lang ang kabagon, Bay. Oh, sa pabay tayo, ano mo? Namun kayo uyab, di ba? Ganun, sige ba magpanawag ko? Ha? Jay, naglibog ko ni mo. Magkitaon na tabi, please. Makikistory ko ni mong tarong. Please, Jay. Salamat nga.
Nisugot ka na magkita ta, ha? Sige na, sulti na kung situyon mo. Unsa di problema ni mo, Jay? Unsa di nabuhat na ako? Nganong kalit man lang kagawa? Nganong kalit man lang kadili na ka magparamdam na ako? Inahibaw ko nga na nakiuyab. Kamu na ni Mark, di ba? Ha? Mark, katong huyab na ako? Oo. Di ba, imor mo siyang isugot? Wa, uy! Ha? Time para god. Nganong nakailamang kaniya? Sultihan di kas na ito po. Mao ba? Amigo din mo? Jay, sorry. Pero nisulti ba ako sa tinuod mo hanganay nang uyab na ako. Pero wala ko sa sugta. Kay dili siya akong nagustuhan. Ikaw. Nakarealize ko sa dihang nawa na ka. Mura ko mabuang magunahon ako doon sa problema na ako. Nahadlo ko nga nawa ka kay love na tika, Jay. Love sa tika, like ka. Pero si Mark. Why kami? Pero, isipin mo kami ko, mas mayog sultihan mo siya sa tanan. Okay ra, oy. Abi ni mo bay, di mo sagid mi uyab bay. Ako lang to gisulti nimo ba para magtuo ka nga napildi ti ka. Pero, wagay feelings niya. Wa bay, oy. Mong ay kabala ka bay. Way problema na ako. Can I touch you? I can't. You are the dream. Mayo na lang gani kay naminaw sa ko sa side ni Laika. O lipay kay ko nga nahibaw nga love sa di ko niya. Ug wa ko maglahom nga ako nagit siya. Karon, malipayo na kay mi sa mong relasyon. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Jay nga taga Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahang Never Thought That I Could Love. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hitain, lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa dawit. Yadris lang nining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ali. Apan sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. At ang hirap. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you sa paghatod, babe. You're welcome, babe. So, okay na mo ni Gino? See? Mas maayo rin ay nga nito mata sa iyong birthday, Ron, kay nagka-okay naman mo. Lagi. Nangaya mo siya sa pasensya na ko ganina. At least, okay nikit mo. So, masod ako ha. Oh, sige. Sige na, babe. Kay late na rin kayo. Basing ipangita na kanila mga magpapa niyo. Okay, ampis sa pag-drive. Okay. I love you. I love you too. Babe, flowers for you. Happy 6th anniversary. Wow!
Oh, thank you, babe. Happy 6th anniversary. Thank you for staying with me throughout the years. I love you, Ali. I love you too, Roy. Ali, Oh, nano ba? doon ako importanteng tuyo ni mo. Ano sa mana ba? At tiwaso ni mama ni mo iyang medication sa gawas. O mas matiman si Mayo dito kontra din eh. Okay ra ba? Maong nakanahon nami nga ibaligyan ng bahay na to o gaadto na sa kamatiwas yung pagtuon sa gawas. Unsa pa? Recorded by X Thunder Gaming. Pero pa... Kinsa may mas palabiyo ni Banak? Kami ni mama ni mo o si Roy? Di ba pili ko ni mo pa? Nak, dili sa iyo ni anak. Pero balan ako, kung mahal yun kang tinuray ni Roy, andam siya mo sabot. O andam siya magpapot ni mo. Ularga ka sa gawas. Oh, babe. Biyaan di ko niyo. No. Bisan pa magkuntuan ako sa gawas. Magpadayon gihapon na. Ali, di na ko kaya. Pero Roy, naisakit ang akong mama. Kinahanglan mo siya kung paano ni Papa alang sa medication dito. Mas maatiman sa dito compare din sa ato. Unya, ano sa mga mabalik? Kada mo iwa pa na ako may bawi. Pero isaad ako mabalik ko. Ali. Kumusta ka niya, babe? Mia, okay ra. Di ba nga nakaayo ko na mo? I miss you too, babe. I love you so much, babe. I love you so much, babe. Wala naman kaadlaw matagsa na lang kayo mo communicate si Roy na ako. Unyang gabi tawagan ako siya. Nanawag ka, girl. Kim, sorry kaayo ha, nadisturbo ka. Ha? Awa man. Nga naman ang tadi ay? Kuan mang wait, pwede ko na malihog. Pwede i-check ni mo si Roy. Nagsa na lapit kayo siya mo reply na ako. Mao ba? You want me to spy on him? Kana kung pwede. Okay, sige. Tungod kami ka makakayot ha. Ako nang buhatan for you. I-update naman niya tika ko nun sa gani. Sorry, babe. Nabisi ako. Especially karon nga graduating na ko. Mao di ay. Sige na babe, okay ra. Nakasabot ra ko. Nikaw na ka? At least, okay na mo. Thank you girl ha. Thank you ba, uy? Huwag mo paghimo, uy. Thank you lang kay bisag kayo ko. Naala ka diha para ako madali-dali. Sus, ikaw pa. Girl, sige na ha, kay may lakaw pa ko. Oo, sige girl. Amping. Samtang nagdagan ang pila ka buwan, sukat kanya ako din sa gawas sa nasod. Mas nagabukta sa ang relasyon ni Roy. Kimilaw na kaayo ko niya. Sorry kaayo, Roy. Mahal kaayo tika pero nagkinahanglan ako karon ang akong pamilya. this year? Yes, babe. It's been almost 5 years na sad pa. Sukat nga, wata magkita. Kiminaw na kayo ko ni mo. Ali,
Sunata mo ako sa airport, ha? Asa naman si Roy? Wa man si Ricky. Ali! Gino? Ikaw? Ko na ibungkag. Ano ako mo inikuha ni mo ron? Isugo ko ni Bro Roy nga ako ipakuhaon ni mo. Nga naman. Sila na natingali. Bahalang explain ni mo, Ali. Ikabot na ko dito sa atuan-atuan ka ron. Ha? Sila? Bless, tita. Hi. Hello! Ang cute! Girl, huwag ka nagsulti na ako. Uy nga, may baby na di ka. Diingon pa unta pa. Itan ako nagpasalubong ang baby. Girl. Si Roy, huwag man lagi. Hindi na to ron. Padaon na ko na siya. Ali? Babe! Oh, babe! Babe, I miss you so much. Papa? Papa? Ikaw may kitawag niyo o Papa, Roy? Ali, kining. Kinuha ko. Kanina, sultihin ko ninyo madili ni mao ang nasa ko una-una. Ali, Diyos ko! Amo! Kinukuloy! sorry, Ali. Ano man? Ano? Ganun na buhat ninyo na ako. Ali. I'm sorry. Nalagay ng kulay sa aking mukha para di na Yun akong kahugmo at hindi kayo na kaya gipaabot pa nila og pila ka tuig una ko nahibaw sa tinuod nilang relasyon ug ang mas nakasakit kay suod ako nga amiga ang nagbudhi nako ug ang akong gituhuan nga uyab na nagpaabot nako may anak ka dai sila si Gino may nahimong tig-comfort nako hangtod nga nanguyab siya nako pero sa pagkakaroon bisa ko mo focus sa love life kay mular daw pa man ko balik Presko pa sa kaayo ang samad nga gibilin sa kong suod kay nga amiga ingon man sa kong ex-boyfriend. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga hikalang kaagi ni Ali nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kitangayo awit nga nagalahan at ang hirap. At ang hirap magpapangga ng palitang totoo ay talagang Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o kapos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamausap mga higala ug mga suking paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalangaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. RMN